Gilusad sa Police Regional Office 7 kon PRO 7 ang Regional Tactical Drone Squad sa Campo Sergio Osmeña Sr. sa Dakbayan sa Sugbo karong Lunes, Abril 14. Kini subay sa nagpadayon nga pagpatuman sa modernization program sa Philippine National Police. Anaa sa 50 ka mga procured unmanned aerial vehicles kon UAV o mas nailhang mga drones ang planong ipang-apod-apod sa matag police offices dinhi sa Sugbo. Gani tumong sa PRO 7 nga adunay usa ka drone ang matag police station sa Sugbo ug pohon sa tibuok Central Visayas. Gamiton sab ang mga drones isip dugang surveillance ug monitoring sa mga places of convergence karong Semana Santa. We have only 30 days before May 12. The D-Day for national and local election 2025. And we've been preparing for this day for so long a time. Og tungod nga nakaduol na ang midterm elections dayong Mayo 12, 2025, lukup nasod, mibutyag ang Regional Director sa PRO 7, Police Brigadier General Rodrigo Maranan, nga gamiton ang mga drone sa pagbantay sa mga precincts ug polling centers, ilabi na sa mga precincts nga anaa sa lagyo o bukirang bahin nga mga dapit. Siya yung magdo-document ng everything that transpired in any police operation. So ginagamit na natin isang example diyan yung last operation natin, ang uprooting of marijuana, nagamit natin yung drones para mabilis nating makita kung nasaan yung mga marijuana na nakatanim diyan sa ating mga bulubundukin, no need for our police officers to climb out the mountain and look for the marijuana plants, Human sa mga dagkong kalihukan karong Abril ug Mayo, regular na kining kapahimuslan sa kapulisan sa uban nila mga surveillance, monitoring ug operations nga ipahigayon. That's why we are really activating this drone squad. As I said earlier, maaabot nito yung mga far-flung barangays, maaabot nito yung malalayong polling centers and voting centers na hindi agad maaabot ng ating mga pulis at a very short period of time. We are coming up with this drone squad to really upgrade the skills of our drone operators in coordination with CAAP. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV, Cebu.